Makita nimo kining mga tao nga nagtubo diha sa simbahan. Kining mga kabataan nga mga ginikanan nangalagad na Ginoo. Kanang gitawag nila inborn Christian. Sa diha magtubo ta mga igsuon ko, kita natudluan na ta diha sa pag-ampo, pag-awit sa may espirituhanong alawiton, nga gagmay patang bata, sige na ta dito gipamemorize, na tay mga memory verse. Amen. Everybody say hallelujah. Hangtod nga nagkaulitaw ta or nagkadalaga, hangtod mga igsuon ko nga ang uban sa ato nangaminyo na. O nga dihang naminyo na ta, nangalagad ta Ginoo, o ang ato na pong mga anak, ato na pong gidala sa simbahan sa pagpangalagad. Everybody say praise the Lord. Si Barabas ingon niinig suon, nagtubo siya diha sa pagpangalagad, na sinati niya kung unsa maigsuon ko ang buluhaton. Suhito siya mahitungod niining maong mga butanga. Hallelujah. Expose siya mahitungod sa udlo. Hallelujah. Suhito siya mahitungod sa mga pagtulunan igsuon ko. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Nanong ako ning gibalik-balik kaninyo igsoon nga diin si Barabas expose, si Barabas suhito, si Barabas nagtubo liha sa simbahan, nagtubo liha sa buluhaton. Ang buti pasabot ang iyang gikatulgan o ang iyang gimataan, mauna ang pagpangalagad sa Ginoo, mauna ang kabalawranan sa Dios. Apan tanawa usa ka panahon sa kinabuhi ni Barabas, sa diha nga siya igsuon ko, glory to God, nuabot na sa saktong isip, saktong pamuot nga magahimo nagdesisyon igsuon ko. Hallelujah. Si Barabas nagpili sa kinabuhi sa pagkatulisan. Astilan. Nagtubo sa simbahan, pagkayang people, resulta tulisan Ginoo. Hallelujah. Say mauna mga tatay, ang kabugaton sa akong kasing-kasing nga dunay akong obserbahan kaniadto pa, nga dunay mga young people nga naa sa simbahan, bata pa, gagmay pagani, madalapas gigidadadala pa. Pag-abot sa panahon sa simbahan, gidala sa ginikanan. Pag-abot sa simbahan adto sa Sunday school, maayo kayo mo kanta sa mga kanta sa Sunday school, maayo kayo mo memory verse igsuon ko, mo action pa, malipay ang tanan nga magtanaw. Hangtod nga mag-anam og kadako, pero sa dihang muhingkod na, sa diha nga mahimo ng professional o sa subo ng pamalandungon, kay mubiya na sila sa pagtulunan nga ilang namataan, mubiya na sila sa pagtulunan nga diha sila ginatudluan igsuon ko. Sa imo ingon na sila, kinaraan man kayo ng tinudluan nato din haoy. Mga uban maingon nga, sobra po kahigpit ng iyo. Labi pa kung maprofessional na, dili man ang tanan, pero daghan ang ingon ni anak. Naghatag kog pahimangno sa mga amahan nga niya dinhi karon, aron nga unta atong mabantayan, atong magwardyahan ang sunod nga henerasyon. Nga kung kita nangalagad man karon, hinaut unta nga dunay moabot nga henerasyon nga mga lagad usab sa Dios, sama sa atong pagpangalagad, mahigugma sa Dios, sama sa atong paghigugma sa Dios, mosunod sa balaod sa Dios, sama sa pagsunod nato sa kabalawranan sa Diyos. Because there will always come a time for a decision. Mahitungod din ang maong Barabas sa panahon nga din aduna na siya kaugalingong pamuot o decision, makahimo na siya. He made his decision. Hallelujah. He grew up in the church. He grew up in the work and the ministry. Apan sa pag-abot na sa tukmang panahon, nakauna-una siya, mubiya ko, dili ko dinhi, magbuhat ko akong kaugalingong dalan, musubay ko sa sama niini, mugadto ko sa uban nga mga
gala. Di na ko makiguuban ni ining mayang pipulan eh. Ngadto siya sa iyang mga barkada. Ngadto siya sa kalibutan. Puol, laay, kaayo ning simbahan. Maayo man tong adto sa kalibutan, kay sa kalibutan libre tanan. Anhita sa simbahan, labi pagmamatita ni pastor, sige lang tag, dili na pwede, dili na pwede, dili na pwede. Kapoy kayo na. Woo! Everybody say hallelujah. Ug sa diha nga din siya nagpili, he chose to be a robber. Huy! Barabas, gitudluan ka man unta. Ayaw pagpangawat. Pagkadako, tulisan, Ginoo ko. Gitudluan ka, Barabas, nga magmatinumanon ka. Resulta, rebelyoso na hinuon. Everybody say hallelujah. Gitudluan si Barabas, hallelujah. Gidili ang pagpatay ay giluba na noon tong iyang kainuman. Patay.